may. Ang nakalay na kayo agahabos ni kong ipon. Tagahapon. Alam mo na Alam bitaw. Gihampak ko sa baji uy. Katong disnagi. May floor. Yung kola. Isa floor. Aw, di man dikas floor. Ala suri-suri jeday di dikas floor. classmate. Sa mga stress, mga tagang sila. Ipagkamalang kong floor dili sa im. Di pa mo kan nga di masa sa mga ngani di pa kung kaon. Uy, si Malo ana. Si Malo. Pero sa manangapan. Di man Aba, lamina. nga. Kapatila tag isa. Pero ikaw dabong kay mga pan sa manukuan. Sa ginagawa sa Ipapalit ni Malo, buhon, sa kayo ay balit sa buhon. mani. Si ato ni pumo. Dali pa ka alu diskon rip. Sobrang na ho. Mo maningaon. Di kita bis alu. Nami atong panbuhon. Karon nakabibo inja. Maminga ako na laman diri magtikaw-tikaw. Ano man? Ang lako naman mo. Ya matog balinsa sila. Tiksi sa lagyan na tawagin. Siya ba? Ngata. Asa mo magipas ko para pod. Ato raman dai ka doon to ay lamang ano na kasi niya. Birthday ni? Kasi birthday kay. Wala mag-birthday? Kaya doon to ba? Nagkape ko nagkakubiko nagkape. Manday ko sa tiktahan. Aba na po ko imbe? Karon na to sa mga padugos kwarto day. Tusubos, to sa mga padugon karon kay mo takahip na to. Ganan nila. Ngida mong jacket. Kaya magjakit ato sa kasirkon higda. Nag earphone dito na namin taas. Ato na sa bus. Nagpabuhat mo ko ni Dudong ba yung katri? Gani daghang katri pero okay. Patay ba? Ito man na imong konti. Tay basal sapatos te. O di si Malo kayo man wa mo nagibanig lo no. Ha? Wa mo nagbalik sa higana no. Pwede pag ibukad, pwede pag di. Ato sa tong kanto ilang banig. Ato sa sila sinulyog. Pwede pagkapinad natin rinulyog dali atang patabangan natin dito. Dadi ka mo ba nila day? Matus las kisay nga dani te, misay. Matus misay sa Aliana. Matus misay sa Balinsayan. Malapi ma. Taban ta deta manangkong ta deta. Manangkong na laman mi. Dia mau magsigang bitaw ko bangus. Hi guys, happy Sunday. Kamusta man mo? Ako sa vlog. Ewa pa sa mga ali. Mandiyan tayo ng buntag. Zimbabwe guys. Ang kintatahan, ang kisayawan, ang kabuutan sa Ginoo. Ang karais lagi guys. Natingnan mo guys ang kidayk. Ang kidayk at Ginoo. Hey guys. Nakama mo guys. Punis si Ariana guys. Ganyan buntag din. Simba miganas buntag guys. Ang among gikalsad no sa dawon guys. Kung ang Ginoo kay butan sa kabukoy guys. No, kamo guys, simba kamo guys. Simba mi guys. Mingaw mo dahil ka ng lakaw ng mga tao guys. Ang nyawa guys. Guys, magbutan ng mama guys. Guys, kita palita nga bitin mali guys. Sila ngari guys. Magkamislik sa among isik kay chicken guys. Among sudan kay fried chicken. Agi mahal yung mag-utan dag isda. Yan na, parihalang isda ng yelo. Surutak mo na daw. La Felix eh. Kami sa nag-vlog-vlog, ari. Ay nga, ikibuot yung maali. Hindi ko masin guys. Ayun, ito kalimti mo tantang. Ang vlog ni mo maali. Ayaw kayong tikatan ni Mama Ali guys. Vlog sa Mama guys. Salamat guys. Bye-bye. Hi guys, madung hapon ni jong tanan. Sekarang dia guys, adlaw Domingo. Hapon na. Nalingaw ko ganina kay diya sila sa ate Flor de Lisa o si Melo. Para ko kabantay sa oras nga hapon na di ay. Tingdiga mo na pod. Magutan ko din ni hinatag ni amang kay kanus arabani di aranis sa batong adlaw ha. Diaran is Friday. Oh, Friday. Sayang man, gipautang nanay kay masayang ra kuno pud.
Lami ko nun gisahon. Apo ko kasuway lagi. Kay di manikuan, di na ho. Maling chat na ho. Sabay atong istoryahan ron. Bitaw. Na ako'y nabasahan ba ganina katong about sa kuang plurami bitaw, ijang gisuot. Nadad to'y nangilabot. No, nandiyan mga tao nung nga, di mo masabtan, pero okay ra na. Kay, naman di mga tao nga, kuwan, lainin o, mga nahuna ba? Grabe dyan no, hag mga tao, kuwan, nandiyan mga tao nga, grabe makapangilabot sa isig ka tao no. Bagay, di man nato ma-place lagi ang tao. Kaya na mayuban nga. Di majud ka ng tao, ganahan nato. Wala nga. Majud tayo mahimo. Bisan pag kuhan ka, tagaan magadyo ka nilag issue. Namuot lagi ko nagbasa. Kay, comments po ko lang ito eh. Siyempre ako ng mangod. Ningin ko ngayon sa day nakalain sa sinina. Sa day nakalain sa gisuot ni Plurami, nga nakadress man siya. Kung magod bang mga tao magod, mas ma-appreciate nila tong magsuot ka o ka ng nay pakitang pusod atong magpasiksi bitaw. Hindi. Si Plurami kay di ba dyan yung anas Plurami? Nag-dress si Plurami ba? Hindi. Malagi ito. Nagibas siya siyang suot. Di ba good na ito makuwag tao kay kaya kanya matag hilig or style sa pangsuot. Para na ho guys, bahala ko ako maangay sa matas uban. Basta kay komportable ko sa gisuot. Bahala na gunang mga taong magtanaw, manaway, yung sa yung pormasang sinutan. Kay, total, hindi man po ta makasa, kasi lamang po yung nakasa. Para mo lagi, kay, sa sinina na, kuhan na. Sana mo dyan kahaw, nagbikini pas Plurami. Nag-dress galing to, gibas pa. Malap yun ha. Nga nandiyan ng mga taong kuan. Malalaing hunaan. Mas bit siguro ni jatong kuan. Pati tagpusod. Lain ang panahon dayron. Kuan. Maulan. Parang siya nasahon. Isa ba rin si Mrs. na hataga? Na, karoon po din replace Bingbing. Na. Karoon na po siya reply. Nga dihan bagang papa ganina. Sama sila? Bawa sa masahon. Parami lagi na hinungan. Hindi mo gud importante ng sinina. Ako gani, ako'y pakialam. Ginsay gisuot. Basta kay wala man ta komportable. Malap yun ha. Basta laman wa nakita gating mga sinaguan. Mado na yung anak kay puto sa glawas kay aron di ta makahatag og sa tao. Kaya ka na bitang uban. Magsuot og ka ng grabing magbuah. Nga na po ko sa una. Katong apo ko'y pulong. Papa ko nagbasag Biblia ba. Grabe po ko makasuot. Nagpakigil ko. Nga, sa dihang nakabasa ko sa pulong sa Diyos nga.
magsuotan nga na makahatag day tag sa uban. Ato nang indang nakugsuot og pakigol. Inad bitaw jud, nagubal kay wala man nila, may raman na nga bahala kaysa pa makasa, pero nakasa pong nagtanaw, kita po nga nagsuot, nakahatag po tag sa nga okay ra dito gisuot ng programi. Kay dress magud to, mamugoy maot dito. Grabe lagi. Nga naman dyan ang ubang tao. Magbantay ra sa uban. Pero okay ra na. Okay ra nang kita may gihilabdan kaysa kita may manghilabot. Relate ko dana. Kay ang Ginoo jud mo pasagad ako bitaw. Kanang nay butang-butangan man po kong istorya, hindi na lamang ko may ngaginsa. Basta kay butang-butangan ko. Ang gawas na kamatuuran. Nga, tinuod dyan, nga wajay asong makumkum, gawas na tinuod. Nga nabisan pag grabe, gipang istorya, batok na ko. Nga butang-butangan ko. Nabot sa time, nga, gawas na kamatuuran, nga, matuwag Diyos Ginoo, nga, di day tinuod nga nang daot ko. Ako nalisod. Nga magkuan bitaw ka, magbutang-butang na kag-istorya sisig katawo, imo sang mag-istorya nga di tinuod. Delikado diha. Delikado ang silot sa Ginoo, kay ang Ginoo. Di man din na kuan. Ang Ginoo di man din na kalimdan. Ulat lima. Ako pa kita ma. Char. Mao na mas bulahan tong gibutang-butangan ang istorya. Ako relate ko dana gibutang-butangan ko. Di na bazo ko mas bulahan ang tao nga gibutang-butangan. Ka-relate ko dana kay ako bitaw. Nabot na jud nga kuan giingnan ko nga giringan. Giringan ko no ko, huwag na mo kuan na, giringan. Kanina ko nga na ang giringan ko no ko, hindi karon. Kisa may giringan na mo, nahibawaan naman kasi giringan. Kaluis Ginoo, apa dyan po ko yung nagiring. Huwag ibutang sa dyang nahuna, tanaw sa dyang video karon. Diyan tapong nahunaon, huwag kinsay giringan na mong duha. Kay, ang mga istorya ra ba? Naibawaan na ra ba dyan, dugin sa si dyan. Mga tao nga dyan ginagiringan ko, apog mga tao nito o nga giringan ko. Si dyan may gawa sa kuwan, tumutumong istorya. Ang Ginoo, kuwan, dakog mata Ginoo, naglantaw, ngayon sa'y tinood. Maabot sila ay nga tagaan siya sitwasyon nga makaingon siya nga ning sumbalik ag jang giingon ning balik ni jang giingon sa isip katawo sumbalik ag jang giingon ang giringan ko sa kay lasa dani oy bitaw guys. Grabe no. Likay dyan nato. Nandito manghilabot sa kinabuhi sa uban. Kung natay Ginoo, di man dyan nato mabuhat na. Na manghilabot tas kinabuhi sa uban. Kasi siyempre, mahadlok man ka. Pero uban lagi, kay kahadlok, mabuhat o mga ingana. Tumutong mag-istorya. Ay! Haraman naghanggi-tagi mo na sa isa. Wa pa man. Aranguta siya na, wa pa. Aranguta na dito, oy. Pagtala po na aranguta. Uy, ang pa lagi. Wa pa. Ang buhok. Wa pa, ganabi kita siya na wa pa mga Tuman pag siya daw.
makulimlim ang panahon ngayon. Ang sa kay lasa dani, dahil baho. Sabagay, mura busag baho ra pag katubi tong palidya pud. Pero I'm not sure kung say lasa dani. A few moments later.